Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Oh, Marituyang, ayan na nga di mang bagkat dito may sakaban abaga sa ginatang mo. Ay, syakti mang bagkat maray. Sika, ka nadagsanday ta. Asino nga iti sabali amang bagkat. Malaksid no adda kargador mau. Awan Ti kayat ko asawa ni kumabadong mo ti umay mang bagkat. Siyak laangan maray. Kano nagrigat ang may baon da ya tao. Ay na, nagpigsamot ni Marituyang anang bagkat iti may sakaban abagas. Kuna nga rod maray kay pabagkat na kan ni badong na. Ayan ni Badong na. Saan na kano amay baon ni badong na? Kaya't naasawan si Madutan. Si good mo asa daw. Kasla nagagat mo't ide. Kabasol ani Marituyang no apay asim madot ni badong na. Na kasano ang nagbalin abasol na. Napanantumot nga min inggatangan iti silpon. O anya nga ita. Saan nan ama ibaon? Aya, Nakatugaw lata kanon ni badong na nga agsilsilpon. Kat no ibaon na, amom no anya ti isungbat ni badong na. anya maray. Wait lang. Nada. Ay sos, kas kumakadag iti ubing ita. Ay kabasol nga rodan ni Marituyan. Ay, badawng binagkat kontoy may sakaban abagas. Kasta unay tidagsen na. Oray lasim makit to'y bukot ka. Kayam day ta. Si Kapay mas nagpigsa ka. Kuna mangamin kan ka amapan mo bagkatan. Kahit binagka mo mitay. Una, tawit lang ka mula, wait lang. Kahit isumay. Wait lang. Tabagkatag madamdamat ika't wasawain. Imbagak pa'y kan ka itay bigat amapan mo bagkatan. Wait lang ka mula, wait lang. Katanya ti orasan ngay, sumipngetan. Ngay, sumipngitin na ya. Katuan man, kita amanday ta. Gapo iti kasi cellphone mo, di mo pa yun ammo ti oras. Ay, nagbiitan ti oras. Pinukatugtugaw ko lang. Ala, agluto ka mga rudan. Makitam day ta nga ugalim to yan. Hagibaon ka manay. Mangisa ang kan! Wait lang! Day tamanan ti bagam. Wait lang ko na lang ano day. Makaungot ako nay. Wait lang! Oh, nalpas kayon anangan. Nagtugaw kayo mutan adagos. Ay, agpalpa kami pa'y iti ka anak ka. Kalpasan ti panangan, tarak ng tikinan kunada nga rodantay. Asino kada kayo ti aginnaw? Ay, ni Kwarog. Asino ti agsakdo? Ni Kwarog manin. Na, Payasak mo't laminan ngay. Eh, asino ti ubeng. Saan mo taga puta siya ti ububing? Katsa kung ti ibaon yung aginaw kan agsak daw. laglagi pa niyaw asyak tinagluto. Saan dak apulos at tinulungan. Oh, nangag mo Kwarog. Wal, nangagkuwang ka. Mapanak agpalingke. Inton sumangpetak, masapul ang nakainaw kan nakasakdo kayon Sungbatam ni Antim, Kwarog. Unantay. Agin na ko nagsakdo ka. Wun! Nagadumad ti aramida. Ay, wun ko ng blatan tadengdengan Antim. Saan ang makapanaw? No, di na mangagti sungbat maaw. Wala nantay. Sige pa nang. Ingka makichindan. Kaya di mo lipatan di papaitan a paborito. Intan makichinda maray. Ay, makitsinda ka? Wun atanay, naibus amin nun. Ay kat mapantangarudan Barang inton sumangpetak, nakalaban ni Badungkaw. Ay, uray mo't ijabalay. Imbaon ko dakwarog kan inteng nga aginnaw kan agsakdo. Kwarog. Disturbo ka matanggal. Na, Kit kita mamadama kang agtitex. di nang ibaunan ni Antim kan ka. Babayag pa sumangpat. Inton madamdaman ton nga ginawak. Agin na ulang ti aramidap. Kano imbaon na kapay asmakdo. Si kamutan natin agsak dawang ka. Ay, di mo mabalin nga ibaon ti laklakay nga maitisi ka. Sakla amin na. Saan mo ta mabalin na? Eksakdo ka, kinaginaw ka. Kat si ka nga. Kanya ti aramida. Apay adamagam.
Saan ka mo't nagsilsilpaon? Nakatanaw ka lang mo't ditatawa. Kastoy ti trabaho ti kapitan. Agtantanawak iti tawa, ta sipsiputak dagiti mapaspasamak iti barangay taya. Nagatang ko aminin akasapulak agatangan, Maray. Ay nakompletom aminan. Un Maray, nagatang ko aminin. Talo agarapon mo't day tamakit-kitak di ta basket mo. Un Maray, dagita ti kang runaan akasapulan mikin ni Badungkaw. Nay, anya ngay dagita. Kasla bugoong may. Kutun Maray, bugoong dagita. Kag si kangay, anya dagita ginatgatang mo. Dagito imet. Kasapulan mi ijay kusina. Ay wen gayam. Ada pa'y nalipatak. Anya ngay dayta. Jay ipagpagatang ni Inteng apapaitan. Ay, indak pa'y gatangan, Maray. Sige Maray, urayin kan dito tagidantan nga agaway. Kwaro, nalpas mo di paparamid yan, tay. Ha? Nyangkal mo't kidag-kidag. Ipalpalagi po ti paparamid daken ka. Baon ka labaon. Diyak pa'y nalpas ti nag-text. Ka-text ko ti arar makabalasang. Nagado at tiks. Kahit tapnod damot pagpilyak. Nagaduda pa mo. Ingka kaaginawin. Sige na. Sumangpet to ni Antimaon. Reply na ni. Excited ka launay. Di ka kumanutin. Matumbaday to ibalay. Nag-reply titinig sa kabalasang. Ha! Agkita kami kanu dyan para dahil. Ay! Timbara yun. Di papaaramin ni Antinan. Ay sus, kasaon mo nga tan. Sino ti sumaknukan na ginawa? Ha! Ay, si Mang Pwede ni Banang. Badang, Nay, si Mang Pit ka tuyang. adda ka pa ila dita anak katungaw. Nay, kanya nga tikayat mo. Agtakdirak. Nakalabakan, Ay, wala niya. naurnong pa yan dagita lalabaan dita sulay. Di mo pa'y nakutkuti apulos. Wait lang ngamin ah. Anya await lang. Wait lang nga raw. Kaya't mo asawan, siyak man ang tiaglaba. Ay, kano dawaya may kahit wala na. Ay saus, saanan anasaya at dito ang mapaspasamak badang. Aguray ka man. Ayan na nga dyan pinalingkay. Agluto ka nga rutin ah. Tanapang gamot dito kusinan. Ha! Daytaw jay pinalingkay. Daytaw, oh, makitam! Ha! Binalsig mo dito tuyang. Ananong dito? Tunggal ibaon ka! Wait lang, tisungbat mo! Taday tala cellphone mo ti pangrunam! Nagaw. Nagsagi mo din dito binalsig nga yung pangor mo kanya. Di ka may baon na! Di ka may baon! Si Mang Pwede kagaya mo. Nakatakderak dito isang wanam, Inteng. Damagam palaeng. Nakabanikas ka pa. Ay sus. Naggapoak ijay kusina. Kat amom no anya tinakitak ijay. Jay. Saan pa'y anay kalunkon dagiti nanganan ijay lamisaan. Ha! Nakuton pa yan dagiti nanganan ijay. Awan babain da kita ako ton. Awan pa'y nasakdo adanom. Kasanuak nga ron ang makaluto ita. Ini kwarog man. Kwarog! Ayan mon! Anya tinaramid yaw. Taawan tinalnalpasyo at trabaho. Natagungot pa imot. Balunot ti kasapulam, Inteng. Ha! Ay, di ka man may baunan, Ay sus. Ha? Alaan naman ang balunod na. Unan! Mapanak ang sakdo. Ha? Ay sus. Saan laaday tati imbagak nga ramidan yaw? Aginawak pa. Ay na, nagmaya lakit din tibiyag ko ay. Wen nga rod Maray, nakarelax ka mo ta nakatugaw dita. Akaslaawan pakakumiku Ma'am Apulaus. Siyempre, adda ni Badung ko nga agtagibalay. Kano nakitak ngamin ni Badung mo, ang naglaba itay. Aglinlinis kabayatan nga aglutluto, Maray. Kunana, ayaban naktulat ta ka nun, no panangan. Nagmayat kit di itan tibiyag mo, Maray. Padasin na tagsadot-sadot tamakita na. Na, payagim magat. Anya ti inaramid mo. Ha,
Inikak iti leksyon na, maray. Ay, tatabadong ken na natoyang. Rumbang agtinulong kayo nga agasawa, iti amin at trabaho yo. Tapno awan ti tumaod, apare ko. Hala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Buclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.